Kapuso sa ka-circulation gawa sa Philippine Area of Responsibility ang gibantayan karon sa Pag-asa Visayas. Matod sa Pag-asa, nahimutang kini habig sa southeast sa Mindanao ug may posibilidad nga mamahimo kini usa ka low pressure area ug mosulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa pagkakaroon init ug iga nga panahon ang nabatyagan sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Nunot gihapon kini sa presensya sa easterlies. Samtang mibalik paguros ang hanging amihan, apan ato ara kini sa extreme northern Luzon nakaapekto. So far monitoring pa ta, and until this weekend possibly kanang sirkulasyon base sa mga model sa atong analysis ug assessment moduol kini sa atong Philippine Area of Responsibility. So mag-monitor lang ta sa development kining sirkulasyon sa gawas ng PAR.